Hello guys, good morning. Welcome to our vlog guys. Asa mga papa? Isdaan ka doy? Uy! Ha? Oh, gabugsa de ka? Di ba gadagan man kapadungan ni dong? Ay, buhi pa ah. Buhi pa. Ano ni? Kaluyan in taon. Uy, hapita mo 2 kiloan. Panumidya. Ha? Panumidya. Punong midya. Ang ipo ang kay gusto na ba ni mga bata oy? Niyo gwa tan-awan ni mama. Uy, timbak ko. Di ba may magpangutan-on ko di mo ko katubag. Ako ranapin. Dili man bulinaw. Dili bulinaw paon. Uy, nagdag-om naman pag-adyo. Oh. Basin, bulinaw ni. Naipagi ni mo da? Ha? Nangita po kagpagi? Wow, eh. Ha? Di manggod. Ngutan na kay... Wangay ko ganang... Ngangay ko nagisahon, silihaan. Oh. Gahapon diha, among gisugba. Muralig man, no? Pila do? 1/4? O 2/4? Dagana di ay. Kita kaduulan na kay uwan. Pila? Klaro pa to ka. Wado pas ipinday nimo. Wala gyud ko to city. Oh. Kuan naniw gihapon eh. Wow, daghan dali lay. Wa pud, wow katambak. Angat dyan, nandiyo gipangkuha ha. Katambak. Naanap po siguro ba? Magpakuha na pud an. Wow. Biswan po. Biswan po. Nakabirtuwa ng Unomidya. numiti. Uno City. Wow, kagwapa sa isda. Kaluyan ito no. Sige mag unos-unos lipak-lipak. Si Bukbok tingalit to. Kabirto, lakaw na? Wow. Asam dito? Asa dito? Duha. Kung mo sunggitin, Ah, ilang man nagnaa kay mo. Ngita man labasiro.
Si Bukins ka na ba? Buk. Oh. Ah, humanat to. Ba? Ginagaan mo. Tagaan ko. Pila? Sino to? Pila? 1 kilo ra. May taga to. Ha? Padagan mo. Isang labag. Wa ko klaro. Na ba de? Na ko ni kusog ni dagan. Basin. Musa, muuban unta ko. Galing kay Dako naman. Pwede na. wa ko pa ako tugti kay nga ni mag-unos iuli ba kuno ko. Kaskas gasolina. Ika, di man kakadagaton. Dagaton lagi. Ah. Di masilbi. Sa dagaton. Luoy kunong makinag iuli pag gasolina mahal. Katambak unta Ginoo Lord. Why uwan doy? Ay, dad una si ihang trabaho booking. Pagi ko no day yang pang iya ko nung kuanon. Nibabag na po dagahong sakayan. May bimidjali. Ha? Kaman po na mausagod. Usahon na lang na. Usa. Hmm. Dos. Pila do? Dos baca do. Ha? Dos. Lamang hilik na Tuhan. Hai, sudah no ni mana? Wah? Pangitsa. Itsa ay mering. Sa gook doha. Silay. Bala gagagmay kay. Kuha day kay. Day kay. Matigo mo na day. Dato na rin mo. Ay lang batas pa na. Tahan lang po mo ha. Wala tanan. Magpagdaan ako niya. Ano mo ko? Siblanan. Maligya ka na siyang kuwan ko na nito. Ano si tindahan dito no sa may kuwan. Asa man sa? Oh, Sure? Pukutan o sa man? pupot. Ano naman yung kada ka pupot yan ang daplin raman. Siguro magkukuha o mga samsam naman. Kinsa. Ang gadto. Huwag kami mamulina o masawang nila. Wala gabugsay ni o gabira. Boss, ipon dito. Kasi dito, pero uban mo man, diretso man. Siguro ko dito, mo naman.
Ganina. Siguro sila dito. Oh, gabugsay naman to padungan eh, no? Karaw, murag karaw si dyan. Sabi na ipa. Suway-suway hapon. Wa. Wa dyan na ipadagandagan. Diretso. Dako na no ang panghabagat lagi. Kakapi over. Adyo na pa na kay dili lagi mo sagyad na. Ha? Katambak? Wajah mo? Wah, mga tambak tayo si Bert. Oo, nagasa mo. Uno le. Ha? Dus uno. Plastic. Dus uno. Tuwas. Ah, ito drama na, Bert. Kuan man ka ng pangpang naman. Ha? 4. Pasensya na mo guys, ug maora po lingaw na to karong adlaw ug ako mingon guys, bye bye.